Ayo. Day, sus, katapusan na lang. Usa ka kilo na lang yun nabilin sa akong luko-luko. Palitan na lang ni day, kuhaan na lang yun ni taon kay para makauli na ko sa amo sus in taon. Imo na ni be. Kuhaan na lang ini 40 kilo ha. Nyaw man, basi gusto sa kagamay na lang kay nabilin akong mani. Oh, pila na lang yun ni taon ka gramo nabilin. Ako na lang ni ipakapin nimo. Kanya, lami kay ni atong luko-luko kay presko kay ni bag-ong kuha niya. Dili para nang uban diha. Di ginapres ko ila, dugay na kayo na nakuha niya. Dito pa nagikan sa layong dapit niya. So, ayun lami, gagmay pa kaayo. Kini ato bago. So, kuhaan ni ha. Tay pa, kanang trending kayo ba? Nakadungog kas balita nga, kanang kuhaan ba? Katong si, katong Marjorie o si kuhaan nga, Maria nga, sus, nag-away, bitaw si Bahin, sa cordon bleu niya. Sus, grabe kayo. Daghan kay isus kay man. Nag-uli naman po sila. Buangay kisa nya sabot lang basta daghang kaayo mga chismisan nang importante anak nga kita tinarong yun tanong di ta makatamak ba istoryahin niya kung si mga balita diha ka ng mga chismis ba diha sa kuan ba tiyanggihan ha nya istorya niya ta lahat tas baya. Hello mga bay! Welcome to our channel, Ay Sombingan! Hello mga bay, hello mga kaisambingay, pagkadaghan na lang yun kayo na sa itong katilingban. Yaw-yawera, chismosera, daghan kayo magsigig reklamo, kay dili makontento, nyahuman, daghan kayo mukumpara, musimba, apan ang cellphone o ang mga mata gasiga. Mga bay, mga kaisambingay, basing inaana na ka. Basing inaana na kita. O mao ka na atong pamalandungan karon adlong Domingo, ika-19 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa atong simbahan. Please hold on. Ayaw pagdali. Ayaw pagsigig pangitag chismis. Kay kini nga akong i-chismis kaninyo, dili kini ka chismis actually, this is good news. Maayong balita alang kanatong tanan. Adunay usa ka istorya mga bay, no? Usa ka mamumutol og kana bitong bato, na madagkong bato or gitawag na siya stone cutter. Ang stone cutter gikapoy na gid siya siyang trabaho. Daghan na kay siyang reklamo kay kapoy hago kayo yang trabaho. Unya dunay ni agi nga gitawag nga hari or king. Yung kining hari naibog siya nga, uy, kaya hay anang hari ha? O gusto ko mamahimo ni ana. Tinuod na himo din sa hari. Karon paghimo niya hari, didto niya nakita nga wow, kaanindot di ay kaayo. So sa paglakaw niya dito sa mga dalan, no, kadalanan isip hari nag-survey siya sa iyang lugar. Nakita niya paghangad niya usa ka adlaw silaw kaayo ug nainitan siya. Ug niingon siya, sus, gusto kong mahimong adlaw. Mas labaw ang kahayag. Matabunan ang imong pagkahari. Ug dito nahimo siyang adlaw ug nisilaw siya. Pero sa pagkataod-taod, ang iyang kahayag gitabunan in taon sa mga panganod kun clouds. Ug niingon na pud siya, gusto ko mamahimong clouds. Panganod. Ug tinuod na himo siya clouds. Ug pipila ka mga gutlo, mibundak siya kay nahimo na siyang ulan. Nahulog siya didto no sa kalibutan ug mibaha. Ug didto sa iyang pagdagayday adunay dako kayong bato nga nagbabag. Ug didto nakapakgang ang iyang paghulog. Busa ningon siya, gusto ko mamahimo na pong bato. Kay mas gamhanan ang maong bato nga mao na ikababag kanako. Sige siyag irog-irog. Busa mga bahay, pagkahimo niyang bato, giputol siya sa maong stone cutter. Uy, mas labaw di ay ang stone cutter kaysa sa bato. Mga bahay, mga kaisang bingay, usa ka na kaistorya. Nga kana bitaw dili kita makontento diha sa atong kinabuhi. Kay we keep on comparing ourselves to others. We keep on murmuring, we keep on gossiping. According to Archbishop Soc Villegas, people love to complain. People love to murmur, magsigig reklamo. Sama ka na sa atong ebanghelyo karon. Pag-ingon ni Kristo, I am the bread of life.
Yaw-yaw sila. Pinsa man na siya, kaila man taan na sa iyang mga ginikanan. Ato man ang silingan, taga dito man na siya. Ang mga igsuon, ilang gihimog chismis si Kristo. Apan, wala sila masayod, nga mao kana ang tinuod nga balita alang sa kaluwasan. Mga igsuon, kung wala pa ka nakasimba, palihog, simba na. Ha? Haron kita malamdagan diha sa dakong grasya sa Ginoo. Haron kita makasinati sa iyang presensya diha sa santos nga misa. Anaa ang tinuod nga lawas ni Kristo nga maoy gipikas-pikas o gibahin-bahin alang kanatong tanan. Mga igsuon, kiniuntang maayong balita. Ang maayo natong isabwag sa kadaghanan, maunta kini atong ichismis ang kaayo sa Ginoo, ang inspirasyon niya diha kanimo nga hangtod karon ana pa kita. Atod pa ni Prophet Elijah, God did not speak in the thunderstorms, in the earthquake, or in the noise of the mighty wind, but in the gentle breeze. Apan, bisan pa nag-gentle breeze, kung ikaw ang imong una-una o imong kasing-kasing gubot, sige yaw-yaw, sige reklamo. According to Father Galdon, which he quoted from a psychologist and social scientist, that there are kinds of gossip. Kung saan una, gossiping tungod kay insecure. Gossiping tungod kay envious or envy. No? Kanang magsilos, magsuya, mag-compare. Adunay mga gossiping kay kusog kay mo entertain o mo amuse o labaw sa tanan, manglipak tungod sa kalagot sa isig katawo. Do you think mga bay it is helpful? Dili yun. Dili siya makatabang diha sa atong kaugalingon o sa uban. Kay kung sa atong kaugalingon, kita pirte na tang high blara, no? Nagdala tag problema sa atong kaugalingon. Lugi ta. Sige tag kalagot, sige tag panglibak sa mga tao tungod sa imong kalagot o whatever. Pero ang ubang tao nga imong gilibak, wala ra dai sa iya. Let us stop reklamo and let us be makontento. Para mga bay, ang Dios sa kanunay manalangin ka nato. Sa mga bay, daghan kayong salamat o kining maayong balita inyo untang ipakatam. May God bless us all. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.